Hello guys! Ngayon, mag-friends and princess kami. Dito. Ako? Ako ba ako? Sa? Mura na ako ng make-up. Wala ko ng make-up. Uy, mura na ako ba ng make-up sa? Uy, ako sir na mura ko ba ng make-up. Ay, ako bang modere ba? Ako bang modere ba? Uy, mura ko gawa na liping. Uy, nindot kay si Ungkoy. Uy, ako. Uy, ka nang. Uy, picture ba ni Rachel? Video. Oh no! I-back na, uy, sa. No. Mura na ko gawa na sa vlog. Mura ba na? Vlog. Patay ka dira. Wala lagi dira lagi. Ay, akan mo dira video. Yay! I-post lagi na sa. Dara. Ada eh, good day ni ma. Post sa YouTube. Mura na ko Agitis. Go na! Hello! My name is Anjani Emilia. I live in Ebola, Culaco City. I form patentes. Kumain na wasong at nag-iutibo. Push na tinta and I thank you. Ikaw na yun, dali na yun. Hi, my name is Gia H. Torres. I'm grade 4 patent test and I think... Next! Sige. Bogo. Stop na. Kana! Tawa pa, buwak ko eh. Sabi ko ito, kanima. Te, di may ka bang vlog, te? Asa? Di? Na, nag-start na na. Da. So, dara mga bay akong kuan. Fruit of paghihirap. Ikuan, ilayo gamay. Ano, para makita siya. Oh, hairband, body. And then, chinilas niya. Uy, ay, wala Dali, na. paliyas. Dali. Dali lang. Mabiri sa kaya ito pang dahian mo. Laki na gas mo. Ako kinapatian din. Ako na rin ko kay. Nalas mo. Ah, principal? Dali. Ikuan, ikuan. Natulog yun. Imuhang Arios. Ma'am, tanawang Arios, ma'am. Limpo ay sini. Plus gulay. Uy, di man yung istorya ha. Kasi mapilit ka. Labi. Ayun, di. Juan Pedro siya sa malinod eh. Ay lirik inibo, inimin. Niya kang elementary ayo ha. Dila ko na. Ali diri tourist be. Wa pa siya ni dili. Di ko, ma'am. Di ko kabawa ni ma'am. Ani ba diri ra ka? Ako yung picture mo. Dili ko. Ani ba kay sila na? Ali, Ranchil. Mian birahas ang kanang-kanang. Asa si Bakso wala lagi. Ikaw na sa reglaso. Ayaw, dili ko iman na ayaw. Iduan ka. Ako sa paggawa.